Kini usahay ba kung sulatas tong kahigdal ba? Di yun mapugnan sa kapabusog kasi mong silingan. Kung ano na problema ko ani no? Muram kong tigili. Hindi na ko nga pakita boy. Sana na diya! Sa tingin mo gano'y. Kanta sa kami. I do love you. Apan do na kailain. Pagkasakit ning dugan. Mikuyog kasuban. Daw sa gilangkat. Ang kasing-kasing ko. Di ko hisabtan. Kining akong balatian. Sayod ka pinangga. Dihang nakita ka, di ka na mapapas sa kung huna-huna. Kay ikaw da ang damgug daman. Ikaw inday ang ani-aning dughan. Sa takna nga maghandom kanimo, magtubod ang mga luha ko. Ikaw na ang akong higugmaon, hangtod sa akong kamatayon, o akong pinangga. Ayaw nagsakita, kining paghigugma. Intaong dawata ni inong dughan, ikaw ug ikaw da ang kasakit. Intaon hupaya king gugma ko, intaong dawata. Ay, kalakay ba ni watay o yan? Wa yun tayo hinul-hinulan. Wa tayo majirjiran. Unsay wa kay jirjiran, ha? Unsa to? Ha? Na ay kaayo bay uya? Kadungog man. Gisel ba ito na ako sa Hoy, kunahon? Ay, day. ko. Ay, kuyawa pa ni mong power eh. Murag day kag usa ka sa mga superheroes. Superhero silom dia ay. Oy, mulakaw ko ha. Ayaw biyain ning bay. Basig asa na sa kamanong baying hanggawa ka. Nahibaw ba ko usay racket nimo? Ang sound na siya. Ang sound na. May na lang ta. Nasakpan ganit ka nga magsige ka lagi hapog pamuso. Ako nagay mo padakop nimo hanggawa ka ha? Day. Be. Udah may sikas-pikas banyo. Katong banyo sa mong silingan. Ihay, libawat balhibo na ko day. Lain ba ko kay basta malibawat akong balhibo doon naging mga panghitabo. Murag naay naliko ha. Kini murag panahon na ning bulihok si Spider-Man. Kini murag ako nang usa wasilian. Ato ko sa paborito na kong lumabi. Ni anak ko murag kong parinunoy subiro na bar. Hinay lang ko, hinay lang. Di anak ko spisto na ko. Magtutuhat ko. Ako ningi mag. Oops. Wow. Kaputik pa. Padung sa bugan. Ay. Sa kagamay. So, wow. Wow, nitilikod. Ang yung lubot for mag-heart. Ay, wow. Agoy, wa na. Nangurog na akong kakabot. Agoy. Hoy! Ay. Tagay na kong siyampuling. Huwag naman din siyampuling ninyo. Pagkakindor ka! Ang kaluod! Malas ko atong adlaw kay sipyat ko sa pagliliaw mo may silingan nga upaw ang daligo porbida puti mo gini sa upaw ila sad ko unya. Oy imok. Ihato na ni spikas bay oh. Kanato silingan di ba? Nangutan na to na akong naaba ko kay kudkuran. Akong giingnan nga naa, manghuwam sila. Ikahato dito be. Day ikaw nalay hato na dito day kay gikapoy ko day. Ha? Anong gikapoy man ka? Namuso na saga? Day takap man lang ka day. Uy sus unsa man taon Tingnan lang yun ha. Ako kay makasakop nimo. Na wa kay swerte nako. Probida na unsang ka man taon ingon mali mo kusuban. Wa pagli ko mali mo mligo ka aslinga na ba na unsa. Wa di ay ka manglikli na kong maligo ko. Mali ko mo pero may kita na taon. Ha? Hiwi na magini makita na ko. Sila gibi. O lagi. Usahay gali. Padiwalan ko sila. Hiwi-hiwian ko. Day. Probida.
Kung naglambi lang si Moda na. Di ay, naglambi di ay ha. Basig nakalimutan nga ikaw rin nagsigikit-kit ini. Day, porbida. Ikaw rin nagsigikit-kit ini. Maong murag nagdambit na ni. Abida sa di mo, eh. Di ikaw sa pagkit-kit ko mura ko Dracula. Hanggaw na ni mo. Ako, may sangin lang tao. Tinuod bitaw, ikaw may nakapalambi ani. Nga. Ay, ako'y nagkit-kit, ana niya. Ako'y nakapalambi. Kinsa mo siya nakapaupaw sa kong buhok. Ikaw, sige maglarot. Unsa? Ang porbida sa di mo, eh. Purbita sa di mo oy. Ay, sos. Muangkon kang sa dili sa magkinod. Ikay responsable anin huruting larot akong buhok sa dapit sa bayang tang. Di ay, pagtangil layo ka. Karos agura na hitabong ng larot ng imong buhok. Ah, kanang magabi eh. Inikit-kit ako anong imong naglambi, imong rin rahon akong buhok. Mingon ka, gana doon, guna pa, gunag maayo. Pero mo rin yung Ilog! nahurot na tao niya, tanawa. Pag sa'yo, kahal-hal ang bayak ka. Ngano, ako rin larot, ana? Kaya gano'n na rin yung larot na nilain. Suma, pila ka babayag imong ginganlan nga naglambi lang. Anak ka naglambi, ikaw mo'y nagkapalambi. Unya, ayaw kong ina nga inikit-kit imo sa naglambi, hindi gihapon ka mamira, di sa mamiras imong buhok. Ay ko Di sila anak. mo nilarot sa imong buhok. Ay ko na aha, dili. Baka akong ta, Ups, may. sakit sa. May good news. Ay, sakit sa kong ilong eh. Bugot ito, igo pagtibaros di mo, ay! Inana ka maldita akong sawa, pero pinangga ko, kaya di taon ko ni hikawan ba? Gamay sipyat, piti din, paita. Pero sige, gyapon ko padayon gyapon sa akong mga inani. Ay, nakita ko, may nakita ko. Ay, na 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 ay. Oh, pre! Ayaw mo, pre. Ako, pre, nakita ko, ikaw nga mituwad gamay. Ano, magkaganta lang taon ko, pre, ba? Gamay. Bawa sa mga kalaay nga, napildi pre, street pre. ang liquors, Pre, porbida. makalugar ka na ka, pre. Manari, pre, kay dako sa manok. Sa problema, pre. Ako rin tagdaan yung manok, pre. Ako lang. Oh, alamat, pre. Oh, wow. Kalami ba yan, ha? Kaya kitsam na galakaw. Sakto ka sa eh. Pero, medyo idadidarang, ha? Pero, gwapa gyapon. Siksig yapon kayo. Oo, uy. Isuot siya, anong ba ya? Ay, na, siya puyo diya. Ha? Kinida. Bagong prospect na ko. Probida. May araw ka rin! May araw ka rin! May araw ka pa rin. So, may araw ka pa rin. Sige, ingnan mo anong may araw ka pa rin. Wa, day. Wa ka, rusok magun ka Ay, rin. sus, na unsa man taon. Kaya, ay, nalang pag high-blood yan. Unsa ka. Muram sa ka, just daw. Ilaw dia, oy, hanggawa ka. Sige na, panghugas ito sa mga plato. Sige lang ako da. Wag dawat, ikaw pirmi ka lang dawat og limpyo. Sige. Manghugas ko sa plato. Ikaw, panghugas sa imo. Panghugas dito. Hanggaw. Nay, naunsa man ka nay? Uy, tagsa naman lang ka musuroy diris bay. Ay da, kinsa may ganahan nga una yon malantag. Kuan, li-lian ang imong banang way buot. O sige, nay, ikaw gibuso ka di imo. Dibuso mo lang. Mas may pangungo. Mas may pangungo anang bana nimo. Kay dili gyud ta ana, dili gyud na mangunay. Pero butakal man kay nang imong bana, oy. Sige, butakal nay ba? Kay butakal bitaw ng bana nimo. Wa ka magtanaw sa itlog ana, murag nag-itlog sa butakal perting dako. Taka man lang ka nay, uy. Unsay pataka? Unsay pagtuunin mo nako, batakon ko? Ay, Okay, sige. Sige lang. Mahibaw ka raon niya, anak. nay. Kini, mauning paya. Dini ko masod ang gwapa. Oo, na, nibawat sa balibo ko. Maiyay, maugin, Diri tabi, hala. Uy, tara siya. Iyay, hindi ko pala tabi. Ay, Ah. ikaw to si mo ko katong silingan mo. Oo, ikaw tong silingan sa damo? Ako yung tanay mo. Ikaw ba tong silingan mo? Oo, lagi. Pero ikaw sa itong silingan na mo. Pareho lagi tang silingan. Daan lagi ko. Silingan lagi kita. Silingan ko ni mo. Silingan sa lika. Sungagon to ng karon. Sabi to yun mo na mo silingan. Sa ito yun ni mo. Nakabantay ko nimo ba? Ang sige wag tanaw sa mobay. Saman, may panidan ka. Oh, ano taong mo na yun sa kuwatan? Sige magtanaw sa mobay, be. Di na pwede tanaw ni mo ba ha? Ikaw lagi. Magtanaw na sila ka sa mo ba
Ako ba? Nagduda ba ko na mo, ha? Ha? Usay mo ginudahan ako. Ha? Usay mo ginudahan ako? Nagduda ko nga barsig na ibog ka na ako. Tukas tinuha to ka na. Naibog ka na ako, no? Ano maibong ako na ibong? Siputuon mo na ako. Bayot ko? Anong imo mang kong gili? Ikaw mo lang ka, oy. Ikaw dito ka kung lili. Nga, lingin ng lubot. Ikaw dito. Lingin kay lubot, kat tumay up sa lubot. Oh, ikaw dito. Ako mo lang, ebidensya ko. Kita ka, up sa lubot, oh. Maunay mo na kita, ha? Oh. Oo, da. Yung mo ritong lubot. Pero, moang ko na ka, na ikaw itong nang li ako, ha? Nakakita di ka? Nagkita, di ka? Ikaw mo rin ng lili. Di ay dili ako. Sigal! Oh, mo na diha. Sumbong ka sa barangay ha. Lili di ka na ko. Binuan na? Anong gilili mo ka? Gilili mo ka ko din. Tinuod gid ha. Sorry na lang, ha? Kalimtan na lang ito na ito, eh. Lagi, paglaro diha ha. Kay ikihat ka, patakal ka pasangil ako. Ako yung pasingil lang mo. Oo nga, nag-unsa mo di ka din ito, ha? Ha? Nag-unsa mo di ka din, eh. Mamuso. Ha? Ay, dili oy. Tamos. Nagkadungog ba ako, ha? Ingon ka mamuso ka. Taka mo lang ko. Ang taon ka. Asa mo ka mamuso, eh? Wala ki ko mamuso. Ingol ko mamuso ko. Anak di ko mamuso diyang napitan. Asa na di, ha? Kada diha. Ano, nailambi di, ha? Ano lang. Sapa di, eh. Asa ko to, oh. Lagi, dahil ko yun ko, pakito di ka. Karoon mga oras ha, moritig ligo niya, ha? Ligo na siya, lami kayo. Sapa ka di, eh. Lagi ko No, di. Nadapit luyo, dali, kuyog din ako. Dali, kita karoon, kita napita, Mau ba, pre? No, lagi. Usa man kita ito kayo? Kita lagi karoon, adi. Wah, murag nang ginit ako, pre, da. Ini, Oy. Nagunta mo diha? Oy, pre. Nagunsa mo nga, he? Dali, pre. Dali, pre. dali, pre. Pre, dali, so, Dali, nasalida, pre. Ninok kayo salida. Mamul suno kayo, pre. Nay, mutan ano siya, nay. Mutan. Birthday naman na. Tinod ka. oh, lagi. Pre, adis, gibuso ni mo. Gibuso ni mo. Lagi kayo. Happy kayo. 60 kayo. Mamul kayo. Daran lang gamay, bro. Okay na, idara Paborito na ni mo. Mo ba? Wah, moro ba niya akong ganahan, ha? Inaidara na. Dali. Birthday naman na. Pwisto tanda, dali. Pwisto mo, dali. Ay, musaba, ha? Wa man lagi, Ay, pre. naroon taon. Pauro ko na sa tikaligo niya. Mauna ron. Mauna, pre. Mauna, pre. Ay, sapa. Pre. Hay man. Ay, musapa. Hinman. Kaya no-showing na ron taon. Awa, ha? Pa kayo salida. Bisag trailer lang ba? Nana lagi. Kani, murag ako na di. Nana, pre. Batay. Hilo mo. Asa, pre. Hilo mo. Nana, pre. Nana. Patalawa ko, pre. Bibi ko. Panalawa ko tapi. Wow. Lilia. Unti kayo. Mauna. Hay man. Ay, Kada. Ganyan. kayo gede anak. Lami. Labig yun eh. Gano, pre? Ano, pre? Murag nakakita naman ko anang lubuta. Nana. Ito bang? Ay, musapa. May tubo na, pre. Di ko na bibi ko na. Ako nasabi Ikaw na, pre. Oo. Yay. Gano, pre? Gano, pre? Mga buwang mo dahil mo. Gano, pre? Ang gawa ninyo eh. Ako man nakasawa inyong gilili. Usingan? Ako nakasawa. Inyong kabuso. Yung mga animal mo. Kanahan mo ako. Patay na mo mga litsiha mo. Dali. Pagtapis. Gilili ka na mo. Dagan, pre. Ito lang mo tani ha? Awag ko lang mo. Wala nang lili. Ikaw Mga na. animal. Ikaw rin ang lili. Kumatyon ta mo. Ikaw rin ang lili. Sa. Astang lawgawa lagi wa mo magtuong asawa dito sa kauban taon amo ang magilili taon kay portig gyud ang sukuaw niya gikiha mis barangay portig sukuha sa kong asawa taon nga si Ilyang taon giingnan ko nagpakawaw lang ko bikuno unsa man kun kamoy fasultihon di na ra ba taon ko pasudlod sa mua unsaon man nako unsa may bato no kaniba ati pres
Gisuway na bakag pamuso ati pres. Paliw tambagi ka ninyo taon bi. Unsa man ko kamoy pasultihon. Imok. Okay, ati pres. Okay, ang sendo na ito karagad-lawa. Ay, si Imok. Ay, Imok? Aning style ni Imok, ate pres ba nga, sige pamuso. No? Oo, hiling niya pamuso. Yeah. Imok, mauni angga ni Guillermo, Imok man. Ang ni Guillermo Imo. Oh, Imok man. Nya, mauto nga, ang nahitabo ate pres, na buso silang Kaya kausap. sa barangay, Oh, nasakpan kay ang iyang gibuso, ilang gibuso ate pres. asawa na silang kumpare. Sawar silang amigo. Di man gibuso na sa bahay nila ni Kuan. It's kaligoanan. Kaliguanan. Oo. Ila pag kitawag ang kumpare, pag kumpare, ako man asawa yung gibuso. Kulata sila, tihap sila barangay. Kaya barangay, no? Oh, Ano morning. na po yung kahit nila, Guliat? Okay, guide bam. Kung ari ka diri sa Santiago 1, versikulo 12, sumpayan sa 14 ngadto sa 15. Bulahan ang tao nga mobarog taliwala sa mga pagtintal kaysa iyang pagdaog makadawat siya o sa kinabuhi ang ganti nga gisaad sa Dios alang ni atong mga nahigugma kaniya. Sa versikulo 14, apan mo abot ang tentasyon kung ang tao hayluhon og danihon sa dautan niyang tinguha. Unya ang iyang daotang tinguha manamkon og manganak og sala ug inig kahingkod na sa sala magdala kinig kamatayon. Mao na. So mauni kani karon mo nila gikiha sila unya usa patugulyat wa sa pasakas ang asawa. Pasaka silang sawa, looy kayo. Oh, sa ato pa namatay na karon ang maayo nilang relasyon sa iyang pamilya Tinood. o sa iyang kumpare. Gulyat mo na ko. Baro ba? Bisan kon minyo na ang lalaki, mahili pa din na sila mamuso. Oh, lain man ko ng thrill anang pamuso, bam, nindot gud, murag Natural na, uy. kulba gud. Ganahan yun man Kami mga babae mamuso, eh. Oo, kung ganahan. Ganahan di ka mamuso, di mamuso ko ka. Oh, mga babae mo Oo. siguro natin pa Ako yun na, basta nila may bawaan. Oh, basta Amaw nila. ka. Wait, siguro babae mo muso. Parehara gunagot. Noon na. So kini karon, Ang problema ni kay nakiha sila, bam, saon ni nila. unsa ka naman, unsa nga naman ang Dapat kaso? kiyaan na, no? Oh, okay. Ana, murag lain gyud na siguro ati pres. O, di ay pa? Sige, bye. Sige, bye-bye, Kuya Gili. Okay, lang ito niyang lawas. Unyang gulyat, hindi karong naana siya sa barangay. So, unsa kayo, pabayron ba ka ha? Mapreso ba ka? Unsa kayo nanganay na nga kaso, no? Wa ta kay bawa kay dili mo tao Dili na kuan gulyat, malicious mischief. Ambot lang habam oy. Silito pa na. Murag abang tanata ni Attorney Rufil Ana o ni Attorney Buen Algono. So, ang leksyon ani niya, nga maghinay-hinay na siya sa iyang mga bisyo ngayon ana. Kay labi na og pamilyado na siya, mawaw, tas atong mga anak ka ha, no? Mao. Ana mo sa Turnialan piloton pod. Atong pangutan-on parte ani ud sa mga kasuhay nani. Murag ang ngayon kayo si kuan ani, Atty. Buen. Mga katubag ani na lang ning minahitabo nimo karon imo na lang mga gawas mga kapasaylo dito sa barangay hall sa pag nagkihan nimo parte pod sa imong asawa imo siyang istoryahan unya lakto istorya mag-usab na ka dili na ka magsipamuso kay idara naman siguro ka na naman kay pamilyado naman ka. Gayat mo ditong naingon siya iyang dialogue nga kakita naman ko anang lubuta. Lubot niya siya kasawa. Halo eh. So uy kakita sa kuan ko ana. Oo di ay. Sus pastilan. Hala bam, ug sabi imo kuan bam. Nahinumdum ka Final mo. Nahinumdum ka ni may tungod bitong pamuso Ate Pres nga namuso si Ate Pres nga gisabligan sa Muriatic. Nga mo na nakapan, minana. Nabi Mamuso matuslok ka. mata? Labi na matuslok ka nimong mata. Wag kay kuan. Kay naganan. Oh, okay ano dud. So sa ato lang gibasa dire sa Santiago kadili man maayo ang linugdangan so nga ato na kasulti nimo nga kanang naang mag-usab ka unya dili na ka maninguha ng mga dautan nimong mga kuan mga ambisyon kanang mga bisyon nimo aron sa ingon dili mabungkag inyong relasyon sa mga kumpare o dili sa mabungkag imong relasyon ngadto sa imong asawa o sa imong pamilya. Pasagahi lang kung ako'y mamuso kay wa pa mo ko'y pamilya. Salamat mo pala ganin salamat. Kula ko! Subscribe to Dramaturgo.